sa kaap. Happy 9th anniversary, mahal. For you. Unsa ni? Tanawa. Wow! Bag? Yes? Kinaiba ko unsa ka ganahan og pag. Thank you, mahal. Happy anniversary. I love you. I love you too. Unsa man na si Hari, nak? Wa pa ni plano nga makigminiyo nimo? Sa tinuod lang man, no? Andam naman gyud ko, pero wa pa man gyud mag-propose si Harry, uy. Uy, dugay na gud kaayo mo. Siyam na mo katuig unya wa gihapon. Nak, ngano man ka? Ma, uhuot man ang akong dughan, ma. Naglisod ko ginawa. Uy, magpa-check up ta. Ayaw lang, ayaw lang. Basin og stress lang ko sa trabaho. Pahuway og tarong, ha? Oo, ma. Uy, girl! Kung sa ba tayo nahitabo ni mo? Uy, inihugol lagi ka. Maulagi. Wala gyud ko'y ganang mukaon lately, girl. Uy, ganun man, okay lang ka? Na okay raman. Pantay, ha? Wala ka sa tanim mo, uy. Doon sa malikabantay na si Hari, ana. Uwa. Pero sige lang. Mas maayo pod og dili siya makabantay kay aron dili siya mabalaka. Anong dili man nimo tubag si Harry? Busy siguro kayo ni siyang trabaho. Atoon ako sa siyang apartment. Ako siyang surprise. Magluto ko. Asa man tong iyang gunting, uy. Basig na adini sa mga hunos. Unsa man yung kamay nga box? Sing-sing? Mag-propose na siya na ako. Uy, mau ba? O niya sure ka, kaparay mo ng sing-sing. Ay, kontrabida lagi ka, no? Kang kinsa pa man di ay. Kaya binuwang rin ako eh. Sige na, sige na. Magtiwas ako gluto. Magpaasifra ko nga wa ko makakita ini. Tanaw na tag unsaon ko niya pag-surprise. Wala kang magsulti nga niya ka din. Wa lang. Surprise lang. Nagluto ko. Busog ko. Unya na lang kung gutomon ka. Sa mga oras ang muli. Unya na. Wa man sa ko'y trabahoon karon. Rose, niya na magdi ka. Buhaton lang din ako. Unsa man na? Magbuwag na ta. Unsa? Mahal. Ayaw na ko pag binuang og ingon, ana. Seryoso ko. May lain kong babae. Huwag mag-propose na ko niya. Harry, please. Ayaw ko ignaani. Sorry, Rose. Pero, please. Pahawa na sa akong kinabuhi. Unsa? Recorded by Radio Mo TV. Tinood ka to? Or basig prank rat to? Tinuod to, girl. Kaya wag ko niya pugi nga nilakaw ko. Sige lang, girl. Okay ra na. Magkakita ka na lagi og lalaki nga para gyud nimo. Musimba ko.
Aron mo gaan ka anang akong gibati. Nganong takan man og tao? Oh. Naay kasala. Si Hari. Tinuod kita nga kaslon siya slain. Ngano? Ngano? Anak, Ma, unsay nahitabo. anak. May problema gid ay kasing-kasing. Ug maayong gani kinaibuutan nga ni dunhit sa kasing-kasing sa iyang anak. Mao'y gipuli sa imong kasing-kasing. Unsa? Maayo kay nagmata na di ay ka, Rose. Kini si Lawrence, akong anak. Ang igsoon sa tag-iya sa bag-o nimong kasing-kasing. Salamat kaayo ninyo, ma'am. Sir, Og may offer di ay mininyo. Since diingon man si mama nimo nga wa mo ikapalit og para maintenance, mo offer ko nga adto lang una mo puyo sa amo para ma-monitor ka namo. Sige, mama. Daghan kayong salamat. asa man ka nila gibutang ilang mga baso? May ipangita ka? Sir, nangita unta kog baso. Uhaw kaayo good. Ilo pagsir na ko eh. Pagkuya na lang. Total, kuan na kasing-kasing manasa kong manghon ng imong gigamit. Salamat, kuya. Darang baso. Ug kung may lain pa kang gikinahanglan, ingnan ko ha. Ako na bahala nimo. Salamat. Uy, basta pwede ka ni Lawrence, girl, ha? Nganong dili? Gwapo man siya. Binuang ra, uy. Dili pwede, no? Maikog ko siyang mama, uy. Nahibaw ko nga gipangga ko nila tungod kay naa ko ang kasing-kasing sa anak ni ma'am. Maong dili nila ko hatagan og mali siya. Mingaw lagi. Hain man ang mga tao. Naglakaw sila si mama ug si mama nimo. Naslay gitambungan ng party. Mao di ay. Dali, ato tas likod. Nakoy pakita nimo. Ha? Sige, higda. Ha? Unsay... Saligi lang ko. Higda na ng hapin. Higda. Wow! Nindot kay mga bituon sa. Nganong nahilap ka? Abi ni mo. Sukad yung gibuwagan ko sa akong ex. Karon pa ko nibati og kalipay. Aambot nga no, pero... Gaan kayo nga kung pamati ka nagtanaw sa mga bituon. Kalimti na itong nagpasakit nimo. Bago na nimong kasing-kasing karon. Buti pasabot, napapas na to siya. Lawrence, Rose, ganahan ko nimo. Ambot nga no. Pero, pag una pa lang akong kakita nimo, bisag katungo pa ka mo mata, wala ko may mutang. Gusto na kong magkailan mo. Lawrence, sa tinuod lang. Ganahan sa kunimo. Pero, maikog ko sa imong mama, good. Dili ko gustong lainon niya pagsabot. Ay kabalag ka. Nabaw na sa mama sa kong gibati para nimo. Unsa? Gusto ko matiman nimo. Upangga nimo. O gusto na ko nga ako mo ipinakauna o katapusan diha sa bag-o nimong kasing-kasing. I'm in love with you, Rose.
I love you too, Lawrence. Ain't it funny? With just a touch. Sukad nga nakailan ako si Lawrence o giyang mama. Dili kay nabag ko lang ang akong kasing-kasing. Murasad og nagbago ang akong kinabuhi. Og dako kayo ang akong pasalamat kay literal nga gipangga gid nila ang akong kasing-kasing. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalan kaagi ni Rose nga taga Banilad, Cebu City. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga nakahan. Let the love begin. Ang mga kaagi kibuhatan na doon sa radyo ni Carol Marie Hikain o gubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamusta mga higalag, mga sukinti paminaw, kinasing-kasing kong kidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sagawit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa sagawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official I love you, Gia. Lester, di pa man ko andam nga musud og relasyon, uy. Okay ra. Magpaabot ako kung kinusa ka andam. Sure ka? O lagi. Basta ilang kong pugni nga ipakita ni mom kung sa tika ka-love. Sige, bahala ka. Salamat, Gia. Okay na siguro nang gipalit na ko nga bouquet. Sigurado ko nga makauyon inis, Gia. Ako na ipadasi yan trabawan. Pero di lang ako butangan nga gikan ako. Wa man gid siya mo chat. Nadawat na niyang buhok. Ako na lang tawagan para masiguro na ko kung nadawat ba gud niya. Nadawat ra nimo nga kung gipadani mo? Ay, oo. Gikan dito ni mo. Oh, Thank you kaayo ha, Lester. you're welcome. Basta ikaw. Nagkauyo na ka? Uy, lamig kay chocolate cute. Naibawloy ka nga mo, ito'y paborito na ako. Oh, chocolate? Oo. Oh, unsa na imong gipada? Ang buwak. Ay, uy, nice siya. Ganahan ko. Ha? Nagduda ka nga nailaing nanguyab niya? Oo bay? Ang kita nga ako lang og naa sila yung entertain bay. Siguruan oy. Para di mausik yung oras. Naabitaw. Unsa may problema Diana? Oh, Gia, nanguyab ko nimo. Di na ka anging mo entertain o lain pang lalaki. Lester, di pa ta uyab. So naapo ko kagawasan nga mamili kung kinsa ang magustuhan ako. Kay bago ka kung ingon anak man lang gani ka, no? Mas may pag-undangon na lang nimo ang pagpanguyab nako. Gia. Human sa tanan akong nabuhat niya. Sa tanan akong gihatag niya bay. Sa akong effort. More din niya ang buhaton ako. Ipahimuslan ako niya. Ay pagsigma ko ito bayano eh. May maoim ka. Ayan lang. Tagan ka ko lang mabay. Oh, Ako ipilailan mo. kinsa mo sana? Sofia, Lester. sakto gining giingon ni Kaloy. Nga gwapo ka. Di mo good.
Asam ka gusto mo laag? Di ba, saman? Sinabot mo? O bay, nindot siyang ikauban. Oo, may noon. Nya, sabi yung gidugayan niya. Pakuyabi yun. Sige. Ha? Unsay, sige. Sige na. Gisugot na tika. Oyab na ta. Recorded by Radio Mo TV. Nak, naaman na kay bagong silingan sa? Mao ba ma? Oo. Ay hatdi o niya sila anang badan na kay kagibuhat nako. Aron makatilaw pud sila aning negosyo nato. Sige ma. Ayo! Oh, siya to. Aw, Boss, okay ka? kuan. Nagipada nga banana cake si mama para nimo. Ha? Nga naman. Ingunanam ko na si mama basta naibagong silingan. Sige ha, anto na ko. Nunsam ko. Nakulbaan ko kalit pakakita na ko niya. Nga nang ingon anim na akong gibati. Kadit lang! Kinsam ron. Gipauli ni Mama ang sulanan. Salamat. Salamat sa kaya. Lami kayo. Ako na Rinley. Lester? Okay ra ka? Gipalingot ka? Ha? Kon? Alimuot mo gud. So, aris ako, Lester. Sige. Sige na magyubalik-balik sa rin sa kung nauna. Dayapag naman siguro ka, Lister. Hello, babe. Oh. Nakadiha? Ha? Ganyan na ako nagsigig tabi din eh. Pero wag ko ni mo tagda. Kuan, Sofia. Sorry, daghan pagmud ko og trabahoon. Pwedeng muli na lang ka? Okay. Oh, nilagi ka? Gilaay ko sa bahay. O, pasensya ha. Kuan mo god, ganang suod mo na ako ang nagpuyo diri sa una. Nag-uol sa kong ibalhin sila lang bahay. Oh, kung mau na, kita lang amigo. Dali, sud. Suod na kaayaw mo anang bago na tong silingan dong sa? Oo ma, mga maayo mo silang tao. Labi na gid si Renly. Kadito sa ma. Hello? Mister, pwede kang magkarisamo? Nako'y importanteng toyo mo. Sige. Muna ko. Lester, sorry pero di na ako kayang punggan pa ni. Ha? Ang unsa man? Ambot, di ko sigurado kung mo ba siya gibati ni mo. Basta ako, sigurado ko sa ako. I love you. Renly. Sa tinuod lang. Sa tibok na akong kinabuhi, babae ra gid akong nagustuhan. Pero huwag ko makasabot sa kong gibati sugad nga nakakita ko nimo. So, pariham dito og gibati. Kita na. Oh. Pero ato lang ning itago ha. Okay ra nimo?
Sige. O niya, ang imong uyab nga babay. Unsa? Makigbuwag ka na ako? Oh, Sofia. Gusto kong mag-focus sa akong kaugalingon. Kung noon, dili ti ka pugnan. Salamat, Sofia. Sa ato pa, gawas nun ta. Gawas na natat sa itong gibati. Pero, pabilin lang gyapon na itong itago nga itong relasyon. Kana kung okay ra nimo. May problema na ako. Kung sa'y gusto ni mo, may matuman. Salamat rin. I love you. I love you too. Wa ko magdahom nga permi man kong palpak sa kong mga nauyab sa una. Pauli ra di ko sa lalaki nga sama nako. Og ang kunon ko nga apsay og malipayon kayo mi sa mong relasyon. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. May ko mga higalang kaagay ni Lester nga taga Cebu City uban sa awit nga iyang ipangayo. Awit nga nagaluhan ang pag-ibig. Pag-ibig mo lang. Ang mga kaagi gibata no doa sa radyo ni Carol Marihikain ug ubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamuusap mga higala ug mga sukin ti paminaw kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa usa ka hawit. I-address lang ni ining tulumanon handumanan sa usa ka hawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Usmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Mao na dis. Kung okay ra nimo, mangayo unta ko sa imong number. Ha? Pero, uyabon mo sa akong igsuon, di ba? Di lang gud ta mo saba kung mag-text ta. Ha? Sige na dis. Please. Oh, thank you dis ha. Nga bisugot ka nga wani ko sa wani ka sa akong apartment. Mateo, magunsa ta din heroin. Oh, sa pamandi ay. Mateo, si Janeth. Kaya kong saba niya. Ugay sa sigunaw na maglipay ta karon kay ato ang tanang oras karong gabi na. Mateo. Tessa. Mateo. Naunsa naman taong kabayo eh. Kung si Lisa man day ang imong gusto, anong si Janet man ang imong giyuyab? Ang isuom sila. Unya, mas una maming suod di Janet. Gihimo na akong gateway si Janet aron magkasuod mi ni Desa. Di ba magduha naman mo katuig ni Janet? Kato ba, magduha na sa di katuig nga imo siyang binuangan? Marga na gid bay. Bay. Danga na na, eh. Ibaw ka kung kinsa mo'y mas labaw nga masakitan sa imong gibuhat? Si Janet. Bay. Mao ni, babe. Ganahan unta ko nga mag-beach ta inig Monterey nato. Oh, sige, babe. Way problema na ko. Yay! Excited na ko!
Babe, i-check sana ako ang mga food sa lang cafe, ha? Una na lang ka sa tong room. Oh, sige, babe. Para mapahimutan sa nakuning daan kaya nga itong mga butang. Sige, babe. Tawagan ako kadit di sabi. Gimingawan ko niya eh. May nagkahiwa pa din si Janet. Matthew, tingalig. Masakpan ka din dyan na sa nga humanghuit. Ay kabala ka di sa mag-dubli amping jud ko. Basta kay isa lang na akong di natupot na itong relasyon. Bahala og patago lang. Pero Matthew, nagkonsensya na ba ako? Muunsa na lang ka si Janet. Pananglit may pause siya. Ay, sa nagulo na ang problema nga wa pa. Ang importante, kita. Matthew. Matthew, nana ka diha? Oh, sige, bye na. Kinanas Janet. Nakikastorya din, eh? Ha? Oh, wa man. Mura mo doon ako yung nadungog. Ha? Oh, wa man, babe. Base nun ako na lang tingaliton na ako. Ansa naman? Mga unit, ha? Oh, sige, tana. Kay gigutom sad ko. Babe. Ready na ako. Sounds Para ani. Janet. Anong ginaman naman mo naghubo ang imong sapot? Di ba? Dugay naman ni mong gipangayo na ako. Ako nang ihatag ni mo, babe. Andam na ko. Janet. Recorded by Radio Mo TV. Naponsensya ka? Ubay. Wa ko kasabot kong gibati. Murabag naluoy ko ni Janet. Bay, sultihero ko gusto tinuod. Ang sama gyud wagid kay gamay nga na feel para ni Janet. Magduha na sa biya mo katuig. Abot bay eh. Wa ko kasabot kong gibati. Bay. Timbang nga bay. Kung kinsa gibug-at ng duha. Di ni mo sila pwedeng isabay. Dugay na ko na hibaw-bahin ninyo sa kumagawang. Naghuwat lang ko nga matugan ka na ko sa tinuod. Janet, babe. Kung unsa may desisyoning mo, andam kong matawat. Pero kung ako imong pilion, andam ti kang pasayloon. Bisag kay baw kang gibinuangan lang tika. Unya sa imo pag yung igsoon. Ikaw na ang tanan alang nako, Matthew. Step-sister lang nako si Dasa. Og sukad lang niabot sila sa iyang mama sa bayna mo. Muna na sa kong nawagtangan o katungod. Isip legal nga anak sa kong papa. Wa na siya ipakin ako. Wala yung importante para ni Papa. Si Dessa lang og iyang mama. Janet. Mga day nagigiinom ka na ko ron. Gito mo di anak. Ubay. Huwag ko kasabot ba eh. Basta konsensya ko sa kong labuhat ni Janet. Bay. Saan ba? Ibo si Chisa man na, bay? Siya kita. Ako ang tunang. Lisa,
Unsa ni? Nagbinuang ka na ko. Ansa? Huy! Nakadugo kasi mong kaugalingon? Why kita, Matthew? Usa pa, ni patol ra ko nimo aron mas masakitan si Janeth. Unsa? Sorry ko nabuhat, Janet. Pasaylo ako. Di ba niingon ko nimo? Basta magpabilin lang ka, andam kong pasaylo nimo. Janet, Basta isaan lang na ako, Matthew. Nga dili na nimo usbon pa. Janet, Huwag doon ako importanteng isulti nimo. unsa man? Nia, Pregnancy test? oh Matthew, mabdos ko. Kung mao na, maamahan ako. Oh Matthew, Yes! Yes! Sana ko, Janet. Ihatag na ko nimo ang nindot nga kinabuhi. Inguman sumaabot atong anak. Mamawi ko sa mga saha nga akong nahimo nimo. salamat babe. Oh, dako na mo na yung muntihan, babe, no? Oh babe, Oh, babe. No, sa malang ubo nimo. Murag hagbay raman na. nakipip uy. Muna kiniglain akong lawas. Pa-check up ka ta. Adunay severe pneumonia ang imong asawa, sir. Unsa? O kinahanglan nato siyang i-emergency CS aron maluwas ang bata. Unsa? Pero, Dok, 7 months pa ang bata. Mao nang kinahanglan nato siyang i-emergency CS. O gato siyang inikaw inigawas niya. Pero akong asawa, Dok, unsa may tabo niya? Dili pa nato mahibawan. Either ma-save silang duha or dunay mawa nga usa nila. Unsa? Matthew, please. Buhaton na tong makaluwas sa tong anak. Please. Janet. Pila naman ka oras nga agyupirahan si Janet. Lord, luwasan lang itong si Janet o ang among anak. Maluoy ka. Oh, si Doc. Sir, sorry. Gibuhat na mo ang tanan pero wa madasi mong misis. Unsa, Doc? Safe ang inyong baby. Pero kinahanglan pa siyang i-monitor din og pila ka buwan tungod kay premature siya. Kinuho ko. Wala si Janet. Janet! Janet! Kung na kailangan pa ko sa bawat sandali. Grabe. Wapaganit ko makabawi ni Janet sa tanan akong nabuhat nga sa pero gikuha na sa dayon sa Ginoo. Sakit kayo para nako. O grabe gid ang akong konsensya sa akong nabuhat niya. Pero nalipay na nasad ko kay gibilan ko niya og anak nga babae nga perteng pagkaliwatan niya. Dinilang ko tob ug daghang salamat, Armin. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga higalan kaagi ni Matthew nga taga Mandawi City, Cebu. Uban sa awit ngayang ipangayo. Awit ka ulahan sa aking panaginip. Sa aking pagmamahal.
Ang mga kaagi gibatan na doon sa radyo ni Jelly Haka o gubos sa direksyon ni Priscilla Recadas. Kamuusap mga higala o mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kung kidapit sa papada sa inyong nakalinlaing kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa kaawit. I-address lang nining tulamanon, handumanan sa usa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? No kining usa ka babae nga taga Moabog, Tabugon, Cebu. Ang ato matatampo, nagdasangan nga Angeli. Recorded by Radio Mo TV. Ha? Mangit ako kaabangan, day Angeli? Oy, day, kanang duol din sa atong trabahoan ba? Kay layo man gud kay itong akong gipuy-an. Uy, dako kay gasto sa pliti. Nakoy kaila, day. Nga doon din sa tong trabahoan. Tuduoy ko, day, pe. Kay ato na lang kung mangabang dito. Ay, nako'y bakante nga kwarto pero ay maulag Guba ang pultahan. Mao ba, ate? Sa'y problema, Ate Emergen? Uy, dong gari. Ikaw manggod di ay na dong. Di amangoy mga bang speaktas kwarto. Ang problema ini kay guba ra ba ang pultahan? Ako na lang ayuhan ate, inigulin ako. Sure ka? O lagi te, maikog ta kay dagabi ang ngabang. Pero sa mga mo balhin day. Kung mahimo karon unta, dali raman to pagbalhin ang akong mga gamit kay gamay raman gud to. Daan to daan ang imong mga gamit. Kay inigulin ako ning trabaho ng imong kwarto. Napaman ko'y lakton kariot. Salamat, Bigo, ha? Te, mudahon lang kong daan. Kumusta man imong trabaho, Miko? Magdi pa gini mahuman ako og trabaho gikay. Hala nga naman. Di naman gud. Ano lang to? Sige. Kanina ra kita sige istorya pero wag ka mo sulti ako sa imong pangan. Masa ka mangutana? O sa imong name ka? Angeli. Ako dahil si... Gary. Nakinagaling ka na ako lagi. Nakalimot ka, nga gilitok pa ng imong pangani Ate Mary Jane pag dool ni mo ganina. Oo, dahil no? Onya na lang na ni motiwason pag-ayo ang paltahan. Ugma na lang kay gabi naman gud. Mahikog ta sa mga borders din Mahikog ta manukdok ta. Mausad. Kuan day, kining nabalakaw ko ni mo Nga naman. Wa pa mo ni lakang imong pultahan. Sibak ko ba, basig sudlon ka din narabay daghang mga laki nga nangabang din Ako lang kang kuyugan din Unya, asa man ka matug? Der ko subos. Na ikaw, analas ka 3. Sige. Recorded by Radio Mo TV. Hoy, naon sa mga nitapad malagi ka na ako. Ingon ka ato ka sa ubos matug. Mutapad lang ko ni mo din sa kwarto Naman ko'y ok-ok dito, kamang-kamang gud. Di mata masud ni, uy. Gamay kining katri. Masud ra lagi ni. Hoy. Gigakus mong kukunin mo. Dakson ta lang ka aron masud ta din sa katri. Kari, sa man yung gibuhat na ako. Uy. Pasag di lang ko kusong buhaton ni mo. Kari pa. Uy.
salbahisa ni mo, uy. Pag pagalit ay nagkaila, di pa kita uyab. Nakuha na ko ni mo. Sige lang, good. Nalipay mo sa tando, ha? Unya, unsa may status na to ini? Oh, may nahitabo naman na to. Di, uyab na ta. Katawan lang ko ni mo, day. Isa ba dili pagkatawa maguna-una ni mo, uy. Nahilabtan kag lalaki nga dili ni mo uyab. Maula kita, uy. Pero, okay naman. Uyab naman meron. Ha? Magbinyo ta? Magbinyon lang ta. Total, may nahitabo naman na to. Ikaw? Sige. O, pangatubang sa kong mga ginikanan, Gary. Day, taod-taod na magyud sukad ta nga nakasal. Wa pa yung ka mamabdos? O pa mangyudong. Gusto na kita ko nga makakita sa itong liwat, day. Sige lang, Gudong. Magpaabot lang ta. Basin pa di ay, hatagan tag-anak sa Ginoo. Ha? Di ka mo pa uli, Ron? Oo, hindi na sa kong pauli. Kaya nga naman. Kwan, aray lang ko matuog sa kong amigo kay mag-iinom eh. Nuang naman yung imuha, Gary. Hapit naman di ka mo paulit ni Bay. Kung mapaulit ka di ka, mulakaw na yun ka. Ngano naman ka? Usam siya kung uliun din, nga wa man tay anak. O lagay sige tanaw ng naong ni mo eh. Madugay magkailis na natong naong. Magsige tag atubang din eh. Gary! Ay, nagilakilak di ha. Agontahan na. Ansaon, imo naman ang bana. Sakit na magod kayo siya manulti na ako, day. Naingon anak lang tingali na si Gary, day. Kay wa pa manggod mo yung anak. Maulian na na, uy. Kung makabato na mong anak. Nganong i-cancel man ni Gary ang akong tawag? Hain magid ka kaning tawahan na. Salamat kay ni chat ay. Ayaw naku pangitaa. Kay may gipuli na ko nimo. Kinuo ko. May laing babae nga gipuli si Gary nako. Kumusta naman ka, day? Okay na ko, day. Dili maayo nga magpaapik to kus na hitabot ni mong Gary. Maayog yun. Mamugos maka ng tao nga, wali gusto ni mo, eh. Pasag dito siya, uy. Kalain. Kaluan sa kong ginawaan. Humano to ko'y gikaon nga kontra sa kong ginhawaan. Pero nga naman anong kiluod man ko? Hala pasig maptus ko. Magpalit ko pregnancy test, B. Hala positive. Maptus ko. Salamat, Lord, kay maptus ko. Pagkabato na gid kong anak. Salamat. At imanon ko ning bata nga niasa kong sabakan. Bahala na ugwa siya ilhon nga amahan. Kinsa man ang nanuktok? Ay, basig ang ako rong kaubas trabaho. Kadiyot lang, day! Angeli, Ikaw? Ano ni amang ka? Unsa may mong gibalikan? Lakaw dito si mong babae? nagbaso lang kusong gibuhat, day. Magbalik ta, day. Ha?
O nga makibalik man ka nako? Nga naman, gibuwagan ka sa imong babay? Ako inibuwag niya, day. Kay Minyo malay to siya. Sa? Nasugam ako sa kababaeng Minyo. Pasiluan lang ko, Angeli. Magbalik lang ta. Sa pagkatinuod lang no, Gary, wala ko makinahanglan nimo. Kaya kay na kong buhion ang bata nga niya sa kuntiyan. Unsay bata? Mabdus ka? O taon, mabdos ko. Ug kun mataw ning bataa, dili ko ni ipaila nimo. Dili na mahimo. Bahala nagbasuko ka na ko. Magbalik ta. Aron magdako ang bata nga may ilhon siyang amahan. Gary, agay! Gary! Day, Agay! konsa ka? Sakit akong tiyan! Agay! Pasig mga anak na ka, day. Dadog ka na ko sa ospital. Kalingaw ba ini naghagwas iyang anak? Lipalagay ko, day. Nakaanak na ta. O, salamat day kayo nga imo kong napasaylo sa sahang akong nabuhat nimo. Isaad lang kinako ha. Adi na ka magbinuang. Promise na ako nimo, day. Nga mahimo na kong buutan nga bana ug amahan sa tong anak. Day, malakaw sa ko ha. Asa ka? Ni-chat ako mga barkada, patuon ko sa Elas Danao kay Pista. Hala, mag-inom na sad mo? Ayaw paglakaw kay magmotora ba ka, tingalig maunsa ka. Magtulang ko day, kay may kugsi ko sa akong mga amigo eh. Ay kabala ka, di lagi ko maghubog. Buntag naman di ay. O man ay mauli si Gary, gabi eh. Ay, hain mo ni matog. Oh, ang kauban man ni Gary ang nanawak sa messenger. Hello, Dong. Hello? Hello, Day Angeli. Oh, Iba na bukas balita. saan sa man? Nabanggang motor ni Gary ug patay na siya. Unsa? Anong imo migibiyaan? Gary! Kamu mga barkada ni Gary. Anong inyo mo siya gipasagtag mo pauli ka na hibaman mo nakainom? Angeli, di mo siya patuo. Di siya maminaw na mo. Among giingnan nga, ayaw lang pagpauli kay nakainom siya. Musupak mo gud. Mauto nga among nahibawan nga nabanggang iyang motor nga gida. Namatay siya. Mag-unsa naman lang ko inido nga wa naman ka. Gamay pa kay ang atong anak. Gary! Gary! Sunday mornings were your even though July 17, 2024, namatay si Gary nga akong bana. Ingon og salidat og nako ang kalibutan natong hikayuna. Pero ako'y mahimo. Igo na lang ko sa paghilak ug pagdawat nga patay na gid ang akong bana. Sa pagkakaroon, ikinusara kong nag-atiman ni Ryan nga akong anak. Og sige sa tong ganahan nga makikigala nako, mao ni akong FB page, Angeli Kimke Tambago. Dili na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalan kaagay ni Angeli nga taga Moabug Tabugon, Cebu. Uban sa awit ngayon kipangayo, awit karakulahan in the stars.
Ang mga kaagi gibata na duwa sa radyo ni Ricky Persuelo daring ugubos sa direksyon ni Priscilla de Canals. Kamusap mga higala ag mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papanaw sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa kaawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa usa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubagka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod na kayon, daghang salamat sa inyong pagtanggi. Pakigbuha ko nimo. Unsa? Nagkamabdos ko isa. Usapa. Duwa na sa kumentin na. Unsa? Ha? Mo pauli ka sa inyong probinsya? Oy, day. Mag-unsam sa ko din hinga. Ano sa ko mo eskwela? Ano guna sa dayo mo eh? Nga naman, di na siya kaganahan may eskwela? Dili na, day, uy. Gusto na siguro nakahuman kong second year college. Dili na ako pagastuhon ako mga ginikanan niya. Magpabadlong ragyapon ko din sa syudad. Day. Maayag kay nakahuda-huda kag uli din he. Sakto kay nag-ibog desisyon. Postlan man nga dili may makapugos kid nimo og paeskwela. Aw adhe na lang ka din he para daay makatabang sa atong mga negosyo din he. Gusto ko mo focus atong sari-sari store. Unya, ikaw mo ay bantay din sa atong lodging house. Sige ma. Ako'y bahala. Mingaw man eh. Wakay mga nagpukrong buwan na, dana. Miss, relax room mo niya. Good for 1 month. For 1 month, sir? Nakandungo mo ka. Muktaan na pa mong kagbalik. Sorry. Room 13, sir. Nerang yawi. Koanday, sir. Bawal ta sigarilyo sa room, sir, ha? Naratay smoking area din sa gawas kong ganahan. Mura ba huwag manigarilyo sa imong tanaw? Niingon lang ko. Sige, pwede na kamata sa mong room, sir. In case you need anything, just dial 0. Okay. Stricto. Maayo ka ni kigwapo. So, ang ayan ra. Ha? Gwapo? Gwapo lagi, pero murag maldito man tawhan na, eh. Stricto kaayo man. Makalagot. Aw, magpasansya gid ka. Customer man na inyo. Customers are always right ba yet, diba? Depende na sitwasyon, uy. Yugid ko buo yun, ana. Basta na ipabombo ang aw katilaw, yun. Ulo, no? Namoy remote din. Ay! Day. Bye na. Chika lang yata. Bye. Miss, remote. Niya, sir. Todd, miss. Asa ta pwedeng makapalit og imnon nun din eh? Naridagang tindahan sa gawa, sir. Mo ba? Salamat. Shit. Nakadungog yun to siya. Imposible kayo, guwa. Oh, unsa man ron? Nain hagis sa gawas. Akong tanaan. Sir? Sir, naunsa ka? Ay! Sir, gusto na sa ba? Aray! Miss! Naunsa ka? Recorded by Radio Mo TV. Aray! Natunog ko. Shit. Miss, sorry.
nga niyam sa ka. Pwede ba ipahimutang una ko nimo? Igrabe sa daan, ani, ha? Oh, sige, sige. Ay, sure ka nga di ka magpadag ospital? Gamay ra ning tuno ka. Layo ra nis tinai. Kung wa pa lang ka... Ikaw, no? Ngilaan kita nga ikabatasan sa inyo ba? Imbis ang kuno nimo imong sa, murag ako pang sa ani adto ko muna tuno ko. Pahinumduman lang ti ka, sir, ha? Dili ang taon ni imong lugar din, eh. O gato mga damages nimo ganina, kinahanglan to nimong bayran. Oh, ikabala ka. I'm willing to pay. Basta pa, sa may problema nimo? Ngayon nang hagis man ka? Binawangan to sa babae nga paduna-untan akong pakaslan. Unsa? Kung nahibaw kag unsay masakit, maptos pa gyud siya. Mao ba? Parehas, tita. Gibuwagan ko sa akong ex kay dili na daw ko niya love. O ang mas shocking pod kay nakapamabdos pod siya. Pero ang nakalahi lang nato, dili mi engage. So, masakit ang imo kay kaslunon man di mo. Oh, ako day si Clark. Ikaw? Liza, Pasensya na day sa akong ipakita ang batasan mo ha. Pag una na akong abot din eh. Walang gid ko sumuro to. salamat pod kini-share ka na ko si mo gidada karon. At least kay bawon ako kun unsa gigikanan si mong kasuko. Oh, okay na ba ang makig-friends nimo? Ngano kung dili? Abi nimo na maayo ay. Mientras naa ka dinhi, ngano dili naman nimo lingawan imong kaugalingon. At least ma-divert ang imong huna-huna, daba? Okay na. Basta kuyogi ko. Ha? Sige pa. Basta additional pay, ha? Ako may tourist guide nimo dinhi sa mong lugar. Ha, sige, sure. Mag-unsam tawag ba? Mag-scuba diving ta. Lingaw? Hindi ako balinin eh. Kapag pagod, magkasuwayan eh. Diba? Lingaw gid mag-scuba diving dinhi. Ayaw sa man. Ang hawas na tayo, makalunch ta? Sige. Imo na eh. Na. Basin bik mag-una pa kag kahubog na ako. Gamay lang ko na itong imnon. Chill lang ba? Okay. Tod. Thank you kayo ha sa pag-uban na oron. Uy, kaso, uy. Abi mo. Bugo kay mong ex nga binawangan ka niya. Guwapa ka, unya. Kung personality-wise lang pod, okay kay ka. Easy to get with. Uy, libog. Thank you. O gabi ni mo, bogo sa kay mong ex, kay gilisan ka niya. Naan naman ni mo ang tanan. Gwapo ka. Nakaisan sa humor. Bisag medyo stiktohon ka, pero madara maghilot. Ha? Ikaw yun. Ngano gitutukan mo ko ni magsamaan? Clark. Kwarto na. Clark. Liz, mubalik na ko sa syudad. Sige, amping. Og bahin sa nahitapos. Ay, kabala ka. Okay ra ko. Liz. Pero mo na mo itong hais binuwan kong sakit. Dili na mahimo. Unsaon na lang kumampus ko. Magpalit ko piti.
Ginoo ko. Positive. Mabdos ko. Unsa ba't itay da suds ibugunahuna nga yado ramang kay kagdihatag sa imong pagkababay? Ma, Unya unsaon naman na ron, ha? Unsaon man pagkahibaw atong mabdos ka nga wa man kay kontak ato? ma, okay ra ni uy. Kaya rin akong buhion nga ako ra. Ay, mabuatok di ba siya? Ambot lang kung nganong naima. Pila naman din ikapuan akong tiyan. Klaro na gid siya. Liz? Clark? Oh, ako. Nabay bakante? Pwede kong mubok? Oh, wait. Mabus ka? Ako ba'y amahan na? Kinsa pa man di ay. Karami nakilabot na ako. Ganun mo kapasultin ako. Pwede man unta kang chat na ko. Kay friends naman to sa Facebook, di ba? Chat ko ni mo, di sa kang reply. Dili lang ko gusto nga magbasi among desisyon. Tungod kinamabdos ko. Liz, di balay ko. Tungod kay gimingo ko ni mo. Unsa? Kung sugot ka, karon dayon. Mamahay ko sa inyo. Ha? Ganahan ko ni mo. Ug sukad anong adlaw nga nibiya ko din sa inyong lodging house. Way adlaw nga wa ko makunaunat ni mo. Clark. Barugan ka. O gusto kong formal nga makigatubang nila mama ni mo. Clark. Nangatubang kit si Clark sa akong mga ginikanan. Og wa gyud problema si mama ni Clark. Ganahan kaayo siya ni Clark para nako. Kay murad akong natarong ug mas naa na tay direksyon ang akong kinabuhi karon. Karon 8 years naming minio ug may duha na sad ka anak. Dinhin na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga higalang kaagin ni Lisa nga taga Moalboal, Cebu. Uban sa awit ngayon kipangayo. Awit nga nagulahan, Let the Love Begin. Ang mga kaagi gibata no duwa sa radyo ni Jelly Haka, gubos sa direksyon ni Priscilla Recadas. Kamusab mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong kidapit sa papanaw. Sa inyong nakalain-laing kaagit sa kinabuhi nga naglibot sa usakawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa usakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod na kayon, daghang salamat sa inyong pagpanin. Kagwapo gid sa akong crush. Ay, mabuang ko nga magsiyog tanaw sa imong naong. Ay, kabayo. Ikis-kis lagi ka ng picture sa imong notebook. Ayaw ko pagbuot good. La, sumpong ka ni Papa do. Pa! Hoy, Star! May uyab na ka, Silvia? Wa pa, uy. Kung nagisam na ng picture nga imong gihagkan matur pa sa imong manghod. Kuhan pa, sa artista pa, uy. Ikaw ba't tapian, di kag pa, uy. Uy, kamong duha ba? Gusto na ko nga makahuman una mo eskwela. Una mo musod anang uyab-uyab. Asa ramang gudon niya na ba?
Kung magtrabaho na mo, nakasabot. Opa. Silvia, Opa. Paspasa sa panahon sa. Mura ganos alang tong nag-eskwela pa ta. Karon nagtrabaho na ta. Uy, naminaw ka na ako. Ha? Ansa te? Busy kay kada sa imong cellphone ay. Kasi man imong ka-text ba? Na, akong uyab. Ha? Na nagkay uyab? Wa pa magani ko. Hinay makikagod. Ang bagira gini mo eh. Hoy, ipaila-ila ko ana ah. Di ko bahala ka. Kaarte. Lisura ba yung isa kayo ng urasa, uy? Daghang kay pasahero nga nag-atam. Puno-puno pagid ang jeep. Ay, salamat. Kani ay kay gamay ng pasahero. Musok-sok ko para makasakay ko kuna. Nini lang, Nini. Ano na mo, senyor? Bahala na diha, uy. Basta makasakay lang ko. Amade! Ay! Ang akong bag! Tabang! Tabang akong bag! Nagadagan ang snatcher! Tabang! Alo! Salamat! Thank you! Ako na! Yes, sir! Sir, salamat kaayo, sir, ha? Ay, di ko mo dawat ang pasalamat, miss. Kinahanglan nga bayran yung kunin mo. Ha? Pila man sa akong ibayad ni mo. Imong cellphone number lay bayad. Okay na nako. Oh, ha? Recorded by Radio Mo TV. Amo, magiging si Gerald, eh. Ayay. Marag ikaw naman sa lagi mo yung nagsikignisi, diha. Nakauyab na ka, no? Secret. Arti, sultihi ko ba? Kaya nasa ko isulti ni mo. Sige na. Ay, ka-text ra. Uy, di na ko uyab. Ay, lupi, gaday ka na ako. Nakauyab na day ka. Ikaw ba ang bugira kay kastanan? O di ka uyab lang din, no? Magminyo na mi. Ha? Unya nahibaw na sa papa, ana. Di ko mo sugot. Unsa? Ang ano man pa? Humanabi akong eskwela pa, ha? Unya, maayo na sa akong trabaho. Wa magwi-question na. Pero kinahanglan nga mag-unaw na kining imong igsuon, imong ate na si Silvia. Una ka magminyo. Ha? Ako? Huwag ito makasabot ni Papa, uy. Ganun kinahanglan pa man nga mag-una ka. Wa pa magiri kay uyab. Ay, kung ging na nga magpaabot pa kung makauyab ka. Una mi magminyo. Day. Grabe sa Papa, uy. Ate, Unsa man? pangita na lang uyab, pi. Unya pag biniyo dayon. Ha? Nayabag ka diha? Dili ko, uy. Bahala, oroy. Uy, mau ba? Luuyos imong manghod gud. Laki? Silvia, lain man kon anid ako sa cellphone sulti ani. Pero di na ko makapaabot na magkita ta. Ha? Unsa man na, Gerald? I love you. Nabukit chance di mo. Sa tinuit lang, ganahan man sa kunin mo, Gerald. Sige, sawayan na to. Yes! Daystar, dahay matasa. Ayaw sa sige katug diha pa. Nakoy chika ni mo. Huy. Huy. Star. Star? Day? Day? Pa! Pa, si Star! Padili mo mata! Pa!
Salamat kay nagmatanak ka, day. Te, si Papa. Tuwa sa gawas, nagpalit o pagkaon niya. Naistar nga nung itumar mga atong daghan kayong pills. Dili na ko, te. Oh, Gikapoy na ko. Love kayo na ko si Bernie. O kung balibanan ako siya, mahadlo ko nga biyaan ko niya. kung love gid kaniya mo, sabot siya. O kung love kit ko nimo, tabangan ko nimo. Daystar. Sumi akong buhaton. Gusto ko mutapang sa kong manghod. Pero di pa ko anda magminyo. Ug bago pasad kaayo mi ni Gerald. Nahibaw sagid ko nga upa siya plano na mo. Saon man ni nako? Pagpakasal ta. Unsa? Kumusugot ka. Malipay ang mong manghod. Malipay sa ko. Basi kibuhat lang nimo para nako ha. Usasad na. Kay di ko gusto nga mag-uol ka. Ug usa pa. Di masadadihado. Kana pa nga makasal hinunda. Pero bago pa manggut kaayo ta. Ano man di ay. Sukdanan bagyo day na ang gidugayon. Gerald. Sylvia, seryoso ko nimo. Mahal ti ka. O gusto na ako nga ikaw nang akong makauban hangtod sa hangtod. Gerald. Unya, unsa man? Yes. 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 Yes! Wa damha nga nakasalmi og kalit ni Gerald. Pero was ko magmahay kay hangtod karon, bisag pila na katuig ani labay, malipayon gihapon kaayo mi. Dini na lang kutob, daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kito mga higalang kaagi ni Sylvia nga taga Kinasangan Pardo, Cebu City. Uban sa awit ngayon kay pangayo, awit ni Raglan, Everlasting Love. Ang mga kaagi kibata na duwa sa radyo ni Carol Marie Hikain, ukubos sa direksyon ni Priscilla Racanas. Kamusab mga higala ug mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong kidabit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagis sa kinabuhi nga naglibot sa usakap. Idris lang nining tulumanon, handumanan sa usakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamilya.